Get set, go! Imsim ka na, wala! Ano kayo na? Ay, kita na awas na mananaloy! Saan ka na? Wala, wala mo kay. Hala! Wala mo kay. Hala! Grabe, Money First na. Grabe yan. Dili na nila tudugayon mga idol. Paingon may mga ligo o dagat karon ay buinas nakapananghid man o gitugtan man mga idol. Apwerteng lipaya sa tibuok personil sa station. Iya na lang may paingon sa mong destinasyon. Uy, asya man mo mga ligo Manoy Cristebe. Adto mi sa The Beach Park sa Lapu-Lapu Incopisot. Uy, hala, mao man ang hadsan sa una. O mao gina Incopisot. Manoy Cristebe nindot nga pa diha kaligo ang dapita. Samot na og sa chicks magdala ka. Ako ra nga asawa gidala lulubot yo. Maura gyud taon ng usa ka buok. O diha ko ni-believe ni mo Manoy Cristebe. Automatic Incopisot. Ug karon mga idol siguro pamilyar mo sa among giagian. Kay famous man nga agianan. Pero igabot nimo sa unahan, contract imong gisakyan sa 90 pesos ikaw paninglan. Uy naa ni bayad hang agianan Manoy Cristebe. Naa gyud Incopisot kay private man. Pang-ursyalan pagodi ay. Incopisot pagkaihas lang gyud nimo. Unya karon sa konti sa ino mo apil ta mga idol. Hindi mga idol, apel limit mo alay kining kuntis ba? Kinsem ka na prot. Amatik na oy. Automatic na mo apil kita aning kuntisa. Makadaog pa di ay ta. Apel ta, apel. Aw apil oy. Kung sa istorya mo to, apel ka ning pasudayag tol. Basic ra kay. Soft drinks ni. Oy hala, busy ka de kay niya. Unya sa akong hipi mo handshake po ta sa ludo kay ko ani niya. Kay puwerteng buutan na. Unya ning tungura ang pasundayag sa lumba sa inom sugda na. Mga babae kunoy maoy mo una. Automatic iyang gipaapil iyang asawa. Pasawa sir. Oy, apel kaya. Ang iyang asawa pambato day ni niya. Oy Manoy Cristebe, papila po to imong asawa. Dili lang to nako papilon Incopisot kay magmaoy ra batog mahubo. Basin makulatahan unya kog magkalisod. Unya karon sugda na mga idol. Ready, get set, go! Imsim ka na, wala! Ano kayo na? Ay, kita na awas na mananaloy! Saan ka na? Wala mo kay. Hala! Wala mo kay. Una na! Ayaw mo ba? Review me! Review daw ni! Nana. Ay, binuang! Ako asawa na eh. Wala, daw ni si ma'am! Ma'am, sir. Wala mo gani. Wala gid siya masayo pagpaapil sa iyang asawa kay ni champion gid sila. Kaming mga laki mga idol dili sad gid mi palupig. Manoy Cristebe mo abay jud ko nimo balik 50 kay basta tagay puwerte gid nimong hangula. Abisag ako naman lulubot yo koy abay jud ko ni Manoy Cristebe. Batek ni batek! Confident kay ko mga idol. Basta tagay lang ako na gyud ni champion. Unya diring dapita ato sa ning sayawan. Kay kondisyon naman kay ta sa tanan. Yeah. Unya unsa pa may dugayan mga idol ang competition sugda na. Hands back. Ang announcer walay kumpiyansa kay mga tikasan man ni mga tawhana. Grabe, Money First na. Grabe yan. Kalambar po! Pailain daw! Ikaw kain eh! Abi ko ako'y makadaog mga idol na apanay ko supa sa bangaw mo inom. Okay naman yung Cristebe or better luck next time mag-practice lang kag maayo.